Nindot kayo ang pasalig sa atong tubag sa Salmo nga nag-ingon, giluwas ako sa Ginoo sa tanan kong gikahadlukan. Ang Ginoo di ay dili muluwas sa atong lawas. Ang iyang luwason ang atong gikahadlukan. Lingyay mong tupad imnaon sa roy imong gikahadlukan. Unya dili pagyod usa tanan nga akong gikahadlukan. Kanus aman ta makaingon nga ang tanan gyud nga atong gikahadlukan nawala na gyud kun makadawat na ta sa martyrdom, kining kamatayon nga iagi og torture kana bang pabahaon ang atong dugo. Ug maunay gustos Ginoo nga iyang ipasinati nato sama ni San Pedro Calungsod nga wa gyud siya mahadlok. Kuan biya siya unta padaganon man ta to siya. Wala ra man siya unta gyud pugsa nga magpakamatay kay ang gikalagutan sa katong mga leader didto sa tribe sa Guam mauman ang pari. Pero si San Pedro kay ang iyang pagtuo dili man taphaw bisag batan-on pa kay siya. Si San Pedro wa mo dagan, wa sad siya musukol, bisag lig-on siya glawas tungod kay wa man siya mahadlok. Kani manggong mga tawo nga way kahadlok, relax, dili ratulon. Nya dili sad sukanon. Namsay mga tawo nga relax pero ditsuon kag patay, dili ingon ana si San Pedro. Nagpakamatay siya nga relax. Sa unang pagbasa, naghisgot sad si Propeta Sirach nga ang Ginoo kana ganing iyang gidayeg, iyang gipasalamatan kay giluwas siya. Giluwas mo ako sa kamatayon, sa makuyaw nga mga bakak ug mga pasangil, gitabangan mo ako diha nga walay lain nga mutabang. Kana bang panahon bitaw nga mahimo tang mag-inusara unya dili na ta ana mahadlok? Kana giluwas na tas Ginoo. Ug unsaon man na pagsinati matud pa diri sa atong ikaduhang pagbasa sa sulat ni San Pablo ngadto ni Timoteo, niingon siya diri, apan gisunod mo ako, mo ang akong gitudlo, ang akong kagawian, ang tumong ko sa kinabuhi, ang akong pagtuo, pagpailob, paghigugma, pagka mainantuson sa mga paglutos o mga pagantos nga hiaguman ko. Kining atong gitawag og imitation. Si San Pedro Calungsod ni-imitate siya ning awat siya sa mga kinabuhi sa mga santos ug mga martyrs. Mo sana kita bitaw na maginay panahon nga kusog etang mo sunod-sunod ba. Tan-aw nimo nga minindot ang iyang naong kay niblan iyang buhok. Sunod-sunod sad ka. Basta imong gitan-aw nga murabag nindot man di ay tan-aw nimo nga ni guwapa siya kay ni puti iyang naong, paputi sa kasi imong naong, bahala naglagom kay kag bukton niya ang imong naong basta puti lang ana no. No lagom lagi na imong bukton ay la nagtan-awang bukton ana. Ngano man na tungod na sa atong pag-imitate. Karon ang ato ding i-imitate ang kinabuhi sa mga martyrs. Sa una, dito pa kusbukid, ang ako yung kanunay ditong masinati nga kana ganing image sa santos na magkuan may magngadzi mis kapilya, kana yung imahe ni San Roque o ni San Isidro Labrador. Nya labi nag maghisgot na ng ilang mga gusos. Gamay pa kong bata, ako na nanggi, sige bag huna-huna ba, si San Roque o si San Isidro, labi na kay mag-uumami, kana yung pagsigi nilag pangalagad,
niya kanang masakit, nasakit si San Roque hangtod namatay, wa gyud mo reklamo ana. O kaning Birhen sa Fatima, kay doon naman mi dito'y imahin sa Birhen sa Fatima o Birhen sa Guadalupe, magsigi kog tan-aw nila kay kanang gamay pa kong bata, mahinomdom ko nga ang among kapilya layo mas among balay, mingaw kay itong lugara niya, ngit-ngit inikanta na namo anang Adios Reina sa langit, nganahana mis among kamot, usahay muluha akong mata. Kaya mo ingon ko, hala, si Mama Mary, siya na lang usa dire, kanon ni siya sa abat. Kaya ingon, maslas mama, basta ngit-ngit, na daghang abat. Naanas akong huna-huna, nga mura ko mubati ba. Wadi ko kahibaw nga, katong maong panghuna-huna, nga murag mubati ko sa ila ditong nahitabo, or sa sitwasyon, nga murag silarang usa, ning suod to sa akong kasing-kasing ug motoy akong gipasanginlan nga nag-anam kog kaduol sa kapilya hangtod na duol ko sa simbahan, na duol sa Ginoo ug karon ni gyud nag-alagad sa Ginoo. Imitation importante kay na. Unya unsaon man nato aron maka-imitita, atong paminaon ang sugo ni Kristo, kaning iyang gitawag og the core values sa discipleship or the core commandment for discipleship. Ug unsa man ni matud pa niya diri, kun may buot mosunod kanako, kinahanglan nga magdumili sa iyang kaugalingon, deny himself or herself, magpasan sa iyang cross sa tanang adlaw, take up his cross or her cross every day, ug mosunod kanako, and follow me. Deny the self, take up the cross, and follow Jesus. Basic kay ni nga gibuhat ni San Pedro Calungsod. Iyang gikalimtan ang iyang kaugalingon ug miunong siya sa pari. Wa siya maghuna-huna sa iyang future, kay batanon pa kay siya. Iya gyung gihatag ang iyang kaugalingon. Ug unsa may nahitabo, matud pa ni Kristo diri, unsay kay ang buot magluwas sa iyang kinabuhi, kawad-an hinuon ini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, magluwas niini. Maghuna-huna bitaw ko si Pedro Calungsod, gipatay ni siya nya matud pa sa istorya sa gisuwat ni Monsignor LD Leison, kaning akong gisundan dinhi nga parish priest, kaning siya may nakapasantos ani, siya may naghimo sa write-ups nga gitadtad ni siya, gipikas-pikas niya, gihumol sa dagat, gihug sa dagat, gipakaon sa mga dagkong isda. Wa na ginakita sa iyang remains. Wa na gyud mao gikuha ni Monsignor LD, ang bahas na lang og bato. Ngano man nawa gyud, pero wa mawa ang kinabuhi ni Pedro Calungsod. Nisikat na noog maayo na tibuok kalibutan na hinuon ang nakaila kaniya karon. Maurasad na ang atong dangatan kung magsunod tas Ginoo sa tinud-anay gyud. Mugrabe na hinuon ang atong influensya. Gisugdan sa nako ginagmay kaning paghatag sa tanan. Dako naman gyud makuha ang pari, no? Dako magitag makuha aning pari, dupa-dupa, kolekta-kolekta, ihatag tanan niya. Ang akong desire nga makatabang ko sa community. Sa sige na kong buhat ana, sugod 1984 hangtod karon, ma-amazed ko kay dagko kayong mga kwarta ang ipiyal ngan hinako. Kanang inyong ipalit og slot, gilinga imong tupad, ing nadako na kag napalit nga slot, ing nako no. Oy, daghan na hatag nako, millions na ang nahatag. Nganong nag-anaman na siya kadako, nya wa man jud ko ma-attracted anang kwarta tungod kay
nakapractice na ko og self-denial. Nahurot ba akong kwarta? Hasta akong self? Wa. The more na hinuon nga, nagdaghan na kaayo mo, nga nagsigig hatag dinhi, padong sa simbahan, pinaagi aning atong slat-slat. No, sige. Padayonon ni nato, dili. Kung padayonon, mamaligya ta, mamalita. Nya, hangtod na gid na sa kamatayon. Og the more nga makasinati ta og tinuod nga kinabuhi. Kinabuhi nga naay kalipay, naay kalinaw, naay kauswagan, og naay kabalaan.